Sige, intro. Kay intro. Kumusta mga bayo? Nga anta. Kining Chinese Korean food. Isam na siya. Singan, basta roasted. Chong kao. Rachel chow. Sungkay kay kao. Kao kao. Di ba naman guingan English? Oh my God. Mau bitaw na, ihapin daw. Kapag Alawang na. inspiration bi kay dugay na bi kay ni. Expire na. Di mo tagsabot sa expire ni kay chow Mao lagi chow. ni katong ibutang sa Korea. Humot kayo ay isda. Humot yung bangos ha. Sakto kayo na bangos ha. Oh, bangos. Dito kayo kuan. Kana. Lami gid siya isudan mo. Tita, tilawi tita. Uy. Ini ba kani? Oh, lami kayo. Lami. Murag lumot. Ada na mga bay, parang lumot mga bay. Katag lumot ani. Seaweed man day. Seaweed ba na? Yan ay sinugbang bangos. Ano ba? Lami na? Lami. Iputo sa kanon. Lami kuya, Korean. Puto sa kanon. Ay, kuan ra sa gol kining himbis mo sa bangos. Himbis sa bangos ning luto. Himbis din eh. Na Japanese rice ba? Kana pilit-pilit mo na siya ikuan mo, iputos na siya ni Korean rice, daw. ana. Korean. Ang kuan na kay mulakaw nako. Korea o Japanese? China. Korean. Kuan ra sa kining ani ba? Ay na himbis ba sa bangos? Himbis bitaw ay. Oh, himbis sa bangos ra oh. Himbis sa bangos din. Maram lamia oh. Klawe. Maram lamia gud. Kanang himbis nga original ka na, maura? Ang gisa ni say, gisa. Wala siya, gibutang yung color, food color, wala siya, wala, glumot. Lu Ginoo ko mga bay. Gigisa ko no ang himbis sa isda sa bangos. Nya mo na ni daw ang nahitabo unsa man eh? Lumot. Nahimong lumot. Wa gi kay klaro ba. Tama ta. Bang sa gani ko, marog kami ani ko, sinugbag. Nugbang bangus. Kalayo ra sa. Gusto na ko ang belly ba? Ako na ni Be. Gusto na ko ang tiyan, belly mo na siya. Billy Pork Chop. Putsa. Naabot nga putsa nga bangos matong sudan. Bukugon lang niya mo sudan ba? Natay dakong sudan. Araw. Napoy gamay ra ginamos. Dagko na gagmay. Nay ginaling na kuan kabaw. Ginaling Kabaw? kabaw. Buing. Ay kabaw galingon. Sa agol kabaw mga agol kabayo. Lahat ko eh. Katong mga kabayo so na ikarga sa Cebu Star. Unsa man to? 90 Si Bustar unsa man na bus? barko gikag tubod. Imi unsa man to nila? Pangkarga ang mga kuan mga guwang na kay nakabaw, Ay. kabaw, kabayo, mga niwang Ah, kastanan. paingon diri. Dire. Unsa man to? Ba, sa nila. Ah, tang kabuk. Galingon siguro. Tama to. Wala man to gamit. Kung iba po tong daruha, di na po ito mas silbi. Di na ito kalupay-pay. Pag sure di ba? Lagi. So na, si Boston. Na, kung sa perso na magpuyo. Unsa may imong kinabuhi sa una katong nitaw pagka-spare. Kinabuhi na. Ang himo na mong kusina, barko. Himo na mong tulganan, barko. Ah, nindot ta rin yung kusina. Katong barko gid nga pasayroan. Si Boston, wa naman ron. Nganong nawa man ang si Bustar? Gilisa na. Gilisa ng kan ba? Kaya barko. Taong barko dai ka sa una. Hmm. Unsa may imong trabaho dito? Anaon mo daw ni pagkaon. Na iputos sa kanon.
Ya, di ba? Sabi kayo na siya kanang pilit-pilit nga. Kanang namin sa kansona, latest star. Japanese rice. Kamitik pa nga to kanang mga karga mga harina, mga uwin. Amo na pandabato ni sa gawas. Kasi gawa sa mga dili smagol. Di ka sa gawas, bagi ka sa gawas sa barko ba? Kami dawat na to sa lalo sa Budiga. Dili smagol. Dili eh. Ay, kuan kargador kas barko sa una di ay. Oh, then ipag-aris mo to sa lado. Siya nga naning kargador sa barko, dili kargador. Sa na ay ngalan ana. Porter. Porter. Dili porter ay gawas. Ang dali rin Ako kwarta. mo dara sa bus. Dali rin kwarta porter eh. Ang kamo Porter may na- walay kwarta. Porter na usa ka bit-bit mo. Sigurado na 400 500. Nya mo Gabi manigbas man punang uban oy, presyo. aw. Matunong mo itong kusog manigba sa matigbasan. Dayon. Dilam ka katuig sa barko. Dua. Wa ka tay pepe pangidaro ni mata. Hindi mo kasi nagdag. Tuan, 17, 18. Bata pa kay ka. Mm. Ay, kabaw, nilupad. Dayon. Hindi, si Utso sa mga kinaba. Wala ka nagsuyo pa to. Natay. Suyop. Patay na. Hmm? Nga naman dyan yung inahlan man dyan mo suyop mo. Napil na kong suyop. Oh. Red horse. Ay, panuway. Kuan, soft drink. Lami siya. Uy, lami siya. Unahan ko buk. Ganahan ka. Oh. Pag-order og daghan. Natag rami ni. Kuan. Hindi, nangatag og tiis manok. Ay, natag na dahil. Natag niya. Ha? Di na, gumot lang tanay. Daghan ng lumot dahil. Dagat. Ah, hapoy. Lami siya, boy. Putos ni mo siya sa kanon, ana. Nga, tuyokon. Ba? Ano ka? Ano ka? Dayon, ano? Nganong nahawa naman kadto sa barko, unsa may kinabuhi na nimo pagkahuman. Pag story pud nako kay wa man ta talag sa nabitan mag-inistoryahan na pod. Kay busy kay tas panginabuhi. Ang hawa, balik po ko probinsya. Balik po ko kuan. Unsa man ka probinsya? Balik po ko Mindanao. Kay munot. Kay, kung Munot na sa kadto. Hindi mo kumunot sa una. Kay Buoy. Party. Atong kamot na bansahan. Bawal lagi. Kuan, trabaho na mo gatom. Kuan, pasinaw sa lantay. lingkod. Tingling ko to iting sir, pasinaw-sinaw. Anto, buslot ang purol, wala na kapalit ha. Balik na pag Cebu. Ay, kung subo. Iyaya ko din mo no. Nga adi ka kasulay kalisod. Sa una, bulitaw pa ka. Sulay eh. Sa mga kalisura. Nanggi o bukid. Mura. Wa ka nang munot kay madaot imong panit nang nanggi na hinong ka atong kalibunan. Oh, nanggi o bukid kay Kay may makaon. di man kakabaw mo nanggi. Kay kalubinan man inyo. Ay, kung nanggi oy. Ay, kung pakpak ka na eh. Nya, di man ka kay katong mangani kabaw ka. Katong eh. Di ko kamao kay masamad ko yung kuan. Garap, undang ko. Nya, Ulat to, dako yung ulat sa kuan no. Samad sa garap. kay di ka kabaw. Nga naman nya. Pila ra may paggarab anang humay. Tananad na gud. Katong pasan kag binutok, ano na may nahitabo? Ah. Binotok ah. Bungkag binotok pa sa. Di man kamao. Pasan kag kanang katong inibot nga humay. Ah, kato ah. Lamos glapok. Inyo kay kag lusyon kay lapo. Murag taga Colombia. Murag taga Colombia man. Panghapla lapok, ninigo lapok. Pagkaon lapok. Dili. Kanding. Na.
Ato bang nasod nga Kanding. naghimo sila pa nga lapok pud ang yuta ilang gimo. Kanding og kuan ilang kaonon. Lugaw. Buntag lugaw. Ginamot daw ng tik-tik ba? Ana pahin no. Sita sa nimo. Mingaw sa nimo. Mo na tudlo ni mo rap. Yung module. No, sa pagkahuman ana. Dayon. Dayon bok. Tong nahuman nimo pagpangani, pangibot, pangamlot. Nahuman kag bananggi. Nakagi po day ka na. Binakugat ko rin nakagi na pangamlot, pangibot, pangani. Nanggi. Tanan tarbuan. Daro, mamugas. Ako na gyaro na. Kana magdaro ko dito dumingag ah. Basta kay nikwan ako lagi. Oh. Basta kay kana ana ngagdaro. Wala gid kay straight. Ana na sa mida. Yan naman. No sa naman. Gihiwi naman na. Onda kay football ring na tulmida. Ayun Nga naman to ang kabaw nga ni ikis-ikis po, sisigzag. Di man ko kabalong gunit daro. Ang daro mo imong naiko-iko, ana. Yang kabaw, straight lagi ng kabaw. Tiga ba niya daro kay takbalong kupot sa kupot daro. Naanang ang lagi. Basta kay ikaduha pagsangko, ikaduha Ni unsa sa mga nida. Dangan sa dalay patunaan ang kabaw. Ato sa buntod nila. Lubutod. Nya. Wala ko pa daruha din. First time to nimo magdaro. First time nimo magdaro. Oh. Mapay siguro akong dinaruan street pangan. Imuram ko na iduot sa kuang work. Yuta ang katong daro dahil pugong lagi ka diretso ana. Imuduot ang aron putol ng pisin, muungot ng maayon, din makadawang kabaw. Di man imo yung nga nakaduot lagi sa yuta ba para madiretso mo ra pag naglinya. Kiwa ba yuka, kuan daro. Kabalo mo adjust ba? Inanagod nga wa gi ka maanad ng trabaho kay naanad ka pamunot. Oo. Bunot logit, lampas. Kuhit lobit. Ako na sa kuhit lobit. Wa man ka kasuy pangumit good. Undang gari ko, tagakang takong, Drio. Undang gari kay tagak ko tako rin mata basta gan. Undang ko pa ito Manila. Ano ako lihay. Hindi ang dagli hay dool naman. Tungod sa takong ni ato kag Manila. Mm. Pag-abot mo Manila, unsay nahitabo? Ito. Mm. Dito nang gawas ang tulo ka kuan. Bugoy. Hindi pa man to. Dugay pa man pataka man ka. At tindiro pa ko dai tindiro. Dili man nagtrabaho pa man ka. To si pumarin imong amo. Primero. Unsa man ka ay madritso man ka sa end. Ato tunga-tunga sa Kamo pa yung top PB player anto na master ng hugugwa noon. Sige, hugugwa noon. PBA player dito si Kwan, pumarin. Yang amo sa Manila si pumarin si nga nato niya. France Pumarin. Franz Pumarin. PBA player mo dito nagsikag basketball kay idol ni mo si Pumarin. Idol niya yang amo. Abot man mo ato. Ay. Na mga itong mga magwang mo to ka? Ayang magbuwang dito nagtabaw des kay John George Lia. Working kay wa may kagasto ko ang kanan. Layo ako niya nag-workingan, Manila man. Nami siya, uy, saan may nga gani ato? Naman daw nasa, mapalit man daw nasa, mga mall, Palit mo ka. lami man. Naman na daghan ito sa kuan laod. Lumot man ito yung gingan. Lutaw ato na to ibulad sa init. Buing, Kagin. lahi man dagay na, oy. Presko man to dito sa kuan ko laod tapit. Mga datag ani ni kadbod, mga bulak, vlog, tabok. Tas kayan. Ani ni kad na naman adaplin. Di sa kayan na ato sa kuan. Kayan, eh. May bayon din na. Wala dahil sa kuan. Dagat mo ni Luyo. Unahan na kuan.
Ang tukwaon to sa kuan ko daw nadapit ba niya. Ug una siya mabaw. Ako lagi. Mm. Na wala. Na sila ikaw ba laki silang kwarto? Isa ba dai? Kaya pa. Asin da iba na. Tas na kay day. Ngahit na. Outro na puga kay ikaw may nag-intro. Ikaw Wa. po yung outro. Wa na may unod. Bukog na po. Salamat sa nila. Salamat yun na lang mga bayan. Naot. Pero Ay, mo- surya ka na pangkapitan ba? Ayaw mong kalimot pag-subscribe kay Inday sa YouTube niya. Ang sa Facebook page. Pag-like o follow. Inday Kabkab ng Quiet o Inday Kabkab YouTube channel. Dahan salamat kanyang tanan mga bay. O kini si DJ. Ako si DJ Dudong. Ayan na pula. Bye-bye!